Mr. Right. Uy mga ka-right, una ato sugdan na atong video. Ato sa ipang syagit sa gawas tong atong mga amigo. Unas tanan si Aljik Patak kani. Nani siya YouTube channel. Iyang mga trada ni Jukology ni siya. Si Aljik og iyang mga theory sa iyang mga invention. Ya. Kang Banbros. Banbros pod. Migo sa natos Banbros. Ivan Patak. Ya sa di na to kalimtan Genos TV. Tanawan na ilang mga video nindot sana. Artinas mga lami nga pagkaon ug mga sakinan nya sa akong asawa Boniciel Swico ug sa akong pamilya ug sa mga taga Burbo Niners. Bayin sa ta kay natas bupi do. Ang nga ninyo eh. Sige, lo. Run. Sak! Suki! Kawas ko yan mo. Si Coco ni mo kayo. Gutom na kayo mga oras ha. Meanwhile,